Maayong gabi ka na itong tanan, mga kaigsuunan diha kang Kristo Jesus. Salamat sa Dios sa lain na usap nga higayon gihatag niya sa matag-usa ka na ito. Nga niining kagabion kita makapatigayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa atong pagsugod, niining kagabion, mag-ampo na kita. Amahan nga lingit no, nagpasalamat ko kanimo Ginoo, niining laing higayon gihatag ni mo kanako, o bisan mo man o Dios, sa patigayon na mo nga Bible study karon. Ikaw, Dios, magpahilona nini, maghatag kaalam ka nako sa pagdala sa imong mga pulong. Himo nga mapasayon, o Dios, ang among pagtuon karon sa imong mga pulong, labos tanan sa imong mga kaigsuunan, nga naa diha silang tagsatag sa kapanimalay. Padayon na sabi ka, o Dios, paghatag kaalam kanila, bisan mo man Ginoo, ning kagabion. Kami nagampo, o Dios, nga sa among salabutan, mahimong mapasayon kining pagkat-on na mo sa imong pulong karon. Sa ngalan ni Kristo Jesus, amen. Alright, mayong gabi na itong tanan. Once again, salamat ko sa Ginoo nining lain o sab nga higayon gihatag sa Dios sa matag-usa ka nato. Nakita makapatigayon nining ato ang Bible study. Good evening, Brother Leo. Mayong gabi sa Brother Leo. Good evening sa Brother Edmond. Salamat no sa atong mga kaigsuunan nga nag-tune in uban ka nato karon. Atong signal hinay kayo. Salamat ko nga bisan mo man iana makapatigayon kita sa ato ang Bible study karong gabi. Salamat sa Diyos sa mga kaigsuunan na itong nag-share, nag-comment, nag-tag sa ilang mga friends sa para sa ato ang Bible study nga maka-join ang ato ang mga kaigsuunan o mga kahigalaan niining kagabion. Ang atong topic karon, doctrinal study and the parable of the ten virgins. Mao na nga itong topic. Importante kay ni tungod kay sa atong time karon doon ay lain-lain interpretation mahitungod na ining parable. But ang atong susihon ining kagabion ang doctrinal application ani ang kining maong parable gisulti sa atong Ginoong Jesucristo sa book of Matthew chapter 25. At abli atong mga Bible, Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Ako sa i-check kadiyot mga kaigsuunan ang ato ang connection sa internet. Okay, Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, verses number 13. Matthew chapter 25, verse 1 to 13. Akong basahon, then shall the kingdom of heaven is be likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them, but the wise took oil in their vessels with their lamps. Look at verse number 5. While the bridegroom tarried, they all slumbered and sleep. And at midnight there was a cry made, behold, the bridegroom cometh,
Go ye out to meet him. Then all these virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, Not so, lest there be enough for us and you. But go ye rather to them that sell. Buy for yourselves, and buy for yourselves. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready to went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Verily I say unto you, I know you not. Watch therefore, for ye neither the day, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. So dili na to makita mga kaigsuunan nga among parable nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Naghisgot siya mahitungod sa 10 virgins, no? Dunay na po ka mga virgins gi classify siya mga kaigsuunan. The wise and the foolish virgins. Dunay lima o gadunay maalamon nga lima ka maalamon nga mga birhin o adunay mga buang-buang nga mga virgins. Verse 2 and 3. Ang ato ang pagatunan karon ang doctrinal study mahitungod nini nga parable. Balikon ako nganong mao ni ato ang gi-select o gipili nga topic, no? Tungod kaya doon ay nagkalain-laing interpretation mahitungod ni ini. And in fact, the worst thing, pinaka-worst pag yun nga, gi-apply ni sa mga Christians o nagtudlo nga doon ay mga Christian nga dili kasudog langit tungod kay sama sila ni ining mga foolish virgins nga gisgutan din hi nga wala sila kasulod. Pero dili na mo ang gipasabot mga kaigsuunan sa parable. Kining maong parable, we know nga nga itong Ginoong Kristo, naghatag na siya og mga parables prior to this chapter. Sa chapter 13 sa Matthew, makita na ito diha nga itong Ginoong Kristo, naghatag na siya og pasiuna nga pito ka mga parables. And then in chapter 20 verse 1 and chapter 22 verse 1 and chapter 18 verse number 23. O kining maong parable, mauni siyang ika-unsi ka parable na gisgutan sa itong Ginoong Kristo about the kingdom of heaven. We know that this parable nagtumbok ni mahitungod sa gingharian sa langit. So there's no such thing as kining a parable, pwede na to i-apply doctrinally sa church. Tungod kay una lugar, kining a parable about the kingdom of heaven. So pwede spiritually apply nimo spiritual application, but doctrinal mga kaigsoonan adunay gitumbok na ining maong parable. No, una natong susihon diha sa maong verse ang maong parable naghisgot siya about the 10 virgins. Virgins plural, not a virgin but virgins, no? Virgins ang gisgutan mga kaigsuunan, dili siya a virgin but virgins. Now if you look at that chapter Matthew chapter 25, nini gayon na ang maong bridegroom, wala siya moabot to marry nining napo ka mga virgins but to meet someone. Okay? Og kining maong kasal mga kaigsuunan nahitabo ni ang kasal nahitabo prior to this meeting. So walay nahitabong kasal ni ining maong parable. Klaruhon ako why nahitabong kasal ani. So kung ang nasabtan sa kadaghanan mga kaigsuunan nga kining maong five wise virgins gikasal sila sa bridegroom. So siha pagay ang maong chapter. So siya may maong parable. Wala kay mabasa diha nga ang five wise virgins gikasal sila sa bridegroom. Adon na lang meeting nga nahitabo, no? Pero dili kasal ang nahitabo. Tungod kay inyong basahon ang Luke chapter 12, kining maong bridegroom gikasal na ni siya prior sa iyang meeting ni ining maong mga virgins. Look at your Bible in Luke chapter 12. Luke chapter 12. Ngayon yung Bible sa Luke chapter 12
verse number 36. Luke 12, verse number 36. Ingan ang Bible. And ye yourselves like unto men that wait for their Lord, when he will return from what? From the wedding. That when he cometh and knocketh, they may open unto him immediately. You see? So kining maong bridegroom, wala siya maabot, aron makigminyo nining five wise virgins. Kasal na siya, giminyo na, naminyo na siyang daan prior sa iyang meeting nining maong mga virgins. So manay una na to ngay consider mga kaigsoonan. Walay nahitabong marriage that this time sa parable. Okay? Second, ang mga virgins nga gisgutan din hi, plural, dili siya singular, dili a virgin, but virgins ang gisgutan. And then if you look at your Bible in Matthew chapter 25, verse 4, 7 and 8, kung maingontang ang oeldery, kung ang oeldery nagpasabot sa Holy Spirit, kung maingonta, typical interpretation sa kadaghanang mga magtutudlo sa tong time run nga ang oeldery is a type of the Holy Spirit. So meaning to say nga adunay involved nga work to obtain the Holy Spirit. Kay kun yung tanawon diya sa Matthew chapter 24, verse number 4, ilahamang mupalit man silang oel, di ba? 4 verse 7 and 8. Chapter 25, verse 4, then verse 7 and verse 8. But the wise took oil in their vessels with their lamps. But look at your Bible in verse 7. Then all those virgins arose and trimmed their lamps to them that sell and buy for yourselves. You see? Buy for yourselves. So kung mayroon tama kay Sunan nga ang oil diri, dinhi nagtumbok sa balang espiritu or sa Holy Spirit. So meaning to say nga ang Holy Spirit ma-obtain na to pinaagi sa pagpalit o sa pagbayad. If you remember Acts 8, verse number 20, sa ang maong tao, kung ang familiar mo ng mga story sa Acts chapter 8, verse number 20, no, nga doon ay isa katao diha nga gibayra niya si Apostle Peter kay gusto sa niya nga makaangkon siya sa gasa, mga gasa sa balang espiritu. So makita na to diha nga kung kini mga kaigsoonan, naghisgot siya sa church, or kini, ang gitumbok diri, kini mga virgins, naghisgot siya sa church, daghan kay mga butang angay na to i-consider kung naghisgot ni siya sa church o ang church may gi-address diri nga mga virgins. No? Manang angay na tong susihon ang doctrinal study or doctrinal application mahitungod ni ining maong chapter. Niining maong parable. Sunod na itong i-consider, why nahitabo dihang twinkling of an eye in a moment, just like sa gisulti sa Book of Thessalonians, nga mahitabo sa church, sa panahon sa rapture sa church, okay, sa quote up. Sa Matthew chapter 25, dihan na itong makita mga kaigsoonan, nga si Jesus Christ ang address nga diha kaniya, Son of Man, okay, dili Son of God, coming for His bride, but Son of Man. Okay? Gisgutan niya. Now, doon ay mga butang ay consider na to. Before tang mayingon, nga kining Matthew chapter 25, verses 1 down to verse 13, referring to the church, the virgins are referring to the church, doctrinally, dili gid na siya musod. Dili gid na siya muhaom. Mga kaigsoonan, kung ato ning i-apply, nga kining 10 virgins, i-apply na to sa church doctrinally, diligid siya muhaong. Kaya una, kung atong susihon ang chapter, parable about the kingdom of heaven. Okay? Second, ang i-address diri, plural, virgins, not a virgin. Yes, we know na ang church, gitawag siya chaste virgin, but 2 Corinthians 11 verse 1 to 3, virgin bride, not virgins. Okay? But virgin. But kung yung tanahan din yung mga kaigsoonan, virgins ang giingon. Okay? O makita na to sa Revelation 14, verse 1 to 6, na doon ay mga virgins nga gimension
sa Revelation 14:1-6. Okay? During the tribulation, not the church age. Dili sa panahon sa church. Tanahin yung Bible sa Revelation 14. Revelation chapter 14, verse number 1 down to verse number 6. Revelation 14, verses 1 to 6. Ingin ang Bible, verse number 1, and I looked, and lo, a lamb stood on the Mount Zion, and with him 144,000, having his father's name written in their foreheads. And I heard a voice from heaven, as the voice of many waters, and as the voice of the great thunder, and I heard a voice of harpers, harping with their harps, and they sang as it were a new song, before the throne, and before the four beasts, and the elders, and no man could learn that song, but 144,000, which were redeemed from the earth. Look at verse number 4. There are they which were not defiled with women, for they are what? For they are virgins. For they are virgins. These are they which follow the Lamb, whithersoever he goeth, these were redeemed from among men, being the firstfruits unto God and to the Lamb. And in their mouth was found no guile, for they are without fault before the throne of God. So you see, Revelation 14, 1-5, makita na ito diha nga din, nag-mention diha nga mga virgins, o kining mga virgins are found in the tribulation, not during the church age. So kining Matthew chapter 25, na parable about the 10 virgins, has nothing to do with the church. Wa ni siya kalambigitan sa church, mga kaigsuunan. Though ang mingon siguro ka nga, Pastor, gitawag masag virgin ang church sa 2 Corinthians 11 verse 1-3, sama sa kong gikot ganina, pero dili siya plural form, singular form, virgin. Okay? Unya ang gi-address na ni Paul, iyang gitumbok sa Church of Corinth. But here, in Matthew 25, ang gisgutan ni virgins, plural. Okay? Plural. Now, listen. Ningo ganina nga ang parable, no, ang bridegroom, sa iyang pag-abot, walay nahitabong kasal. Okay? Nakig-abot lang siya sa mga virgins. Kadtong nai-uwel, maoray nakasulod. Kadtong walay uwel, wala sila kasulod. Now, kung mayingon ang usa ka preacher o usa ka magwawali nga kini, applicable ni siya sa church doctrinally, unya itudlo nga ang church dili kasulod kay wala siya ay owel, and then moingon ang owel ang Holy Spirit, kung imuhang inato timbang-timbangon, no, complicated kayo nga analogy kung mao magena, complicated yung kayo. But kung inyong tanawon, mga kaigsuunan, ganina sa atong gikuot sa Luke 12 verse number 32, ang bridegroom, gikasal na siyang daan, una siya nakig-meeting ni ining maong mga virgin. Okay? Kano sa man na nahitabo? Sa time nga, gikasal siya sa church. Okay? Nakig-meeting siya ni ining maong mga virgin, walay marriage nahitabo nila. Ang virgins of the tribulation, nagsunod lang na sila after the bride. Okay? Human nga gikasalan bridegroom sa bride na moong church, and then humana na diha pa nakig-meeting ang bridegroom ni ining mga maong mga virgins. Tanaw ra ganyong Bible sa Psalm 45 verses 13 down to verse 14. Psalms 45 verse 13 down to verse number 14. Okay, akong basahon din sa Psalms 45. So nanay nahitabong kasal before siya nakig-meeting ni ining mga virgins. Dili nga sa dihang nakig-meeting siya sa mga virgins, gikasal siya sa mga wise virgins. Wala nahitabong kasal diyan sa Matthew 25. So using Matthew 25, using the five wise virgins and apply it to the church, dili gid na mo fit in, mga kaigsoonan. Dili gid siya mo haom.
no? Kayo na walay nahitabong kasal diha. Gikasal na daan ang bridegroom. Gisgutan ganina sa Luke 12 verse 36 before siya nakig-abot nining maong mga virgins. Tanawa, ang mga virgins sa tribulation they follow the bride. After na nga nagikasal ang bridegroom sa bride, diha na Tanawa ang sige sa Bible sa verse 14. The virgins, her companion, shall follow after thee. Kita ninyo? So nagsunod ang mga virgins, mga kaigsuunan. So doon na nahitabo nga kasaldaan sa bridegroom and the bride, referring to the church, before siya nakig-meet up nining maong mga virgins. Monang, tanawa ang context, no? Ang maong parable of the kingdom of heaven, balikon ako, has nothing to do with the church doctrinally. Wa ni siya kalambigitan sa church ang parable of the 10 virgins. Tanawa inyong Bible sa Matthew 24, Matthew chapter 24. So kining wise virgins, mga kaigsuunan, gagisgutan din eh, nagtumbok na siya sa 144,000 nga mga Hudyo nga mo ay gi-mention sa Revelation nga itong ibasa ganyan Revelation chapter 14 verse 1 to 6. So kanang 5 was wise virgins, balikon ako, referring to the 144,000 male virgins Jews. Dili na ang church. Okay? Doctrinally, wala na siya magtumbok sa church. Second, ang meet up nga nahitabo between the bridegroom and the virgins in Matthew chapter 25, nahitabo na siya after the marriage, humana sa kasal. Luke 12. Okay, itong ibasa ganina. Manang sa Matthew 24, kung inyong tanawang din sa Matthew chapter 24, kibaw tanga ang context na ini mga kaigsuunan, naghisgot ni siya sa mga Hudyo sa time sa tribulation nga doon na onyay pagsakga o doon ay rapture nga mahitabo nga to nila. Okay? Doon ay taken, pagkuha nga to nila. Matthew 24 verse 29 down to verse number 31. Ingan ang Bible, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light and the stars shall fall from heaven and the powers of the heaven shall be shaken. And then shall appear the sign of the Son of Man. Take note. Matthew 25, Son of Man ang address dito. Dili Son of God. Okay? Dili Son of God coming for his power and great glory. And he shall send these angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds from one end of heaven to the other. The elect in verse 31, okay, dili na ang church. Wala na nagpasabot sa church. Wala na nagtumbok sa church. Ang elect sa verse number 31, ang gitumbok ana mga kaigsuunan, ang mga Hudyo. Okay? The elect that are gathered are the Jews, not the church. So ang pag-ingon nga ang Matthew chapter 24, kining nahitabo nga rapture din eh. Ang church ang girapture din eh. Dili na mao mga kaigsunan. Dili ang church may girapture diha. Kaya kung yung tanawang diha sa verse 29, immediately after the tribulation, mao nang din hiyo nigawas ang mga doktrina nga ang church muagi pa kunog tribulation, una rapture ron. Dili na mao. Ang church, dili na muagi sa tribulation. Dili na ta muagi og dakong kasakitan dasunta rapturon. Dili na maho. Yes, naay mahitabong rapture during the tribulation. Og ang i-rapture dili ang church. The elect are the Jews, not the church. You see? So diha na tumakita mga kaigsuunan nga kining maong parable, kung ato ning i-apply doctrinally sa church, dili gid siya muhaom. Dili gid. Balikon ako, una,
ang church wala gi-address as virgins. Okay? Ikaduha, walay nahitabo nga marriage sa Matthew 25. Ang bridegroom, nakig-meet lang siya, nakig-abot lang siya sa mga virgins. Ikatulo, gikasal na siyang daan ang bridegroom before siya nakig-meet up sa mga virgins. Okay? Ang mga virgins, sama sa itong gibasa ganina sa Psalms 45, 13 to 14, nagsunod lang sila sa bride. So after the meet, after sa marriage sa bridegroom o sa bride, ang church, dayo na ang meeting sa bridegroom ngadto sa mga virgins. Ang mga virgins makaigsunan are the 144,000 Jews. Okay? Dili niya ang church. Alright? So kung moingon nga, ang 10 virgins, ang church ni, onya ang faith, ang wise, mauni siya ang mga faithful Christians, onya ang foolish, mauni siya ang mga backslider kuno, na dili kasulod. Yan mo nang nainigawas ng teori nga kung backslider ko ng Kristohanon, dili ko nung kasud sa langit. Di aragawas gate. So kana mga kaigsunan is just a theory. Dili na siya Bible truth. No? Wala kay basihana na sa pulong sa Ginoo. Ang virgins, balikon ako, dinhi, walay kalambigita ni sa church. Okay? Now, kung mayngunta nga ang mga virgins diri are the church. So kung mayngunta mga kaigsunan nga ang mga virgins diri are the church, meaning buot ba pasabot nga ang works, okay, adunay element of works nga connected with their salvation? Because if you look at Matthew 24 verse number 13, kita ninyo diyan mga kaigsunan sa Matthew 24:13. Ang gingon diya sa Bible, he that endureth unto the end, the same shall be saved. So kung mayon ta nga, ang virgins diri, referring to the church, subot pasabot, na there is an element of works connected with our salvation. Wala kalambigitan ang atong mga buhat mga kaigsunan sa atong kaluwasan. Mao nang Matthew chapter 24 verse 13, we know nga dili na applicable sa itong time ron, doctrinally. Alright? Muna, kung atong ablihan ang Revelation chapter 14, Revelation 14, verse number 12, tanawin yung Bible. Nga during the tribulation, there is an element of works connected with their salvation. Kinahanglan silang musunod sa commandments. Kinahanglan silang musunod sa mga kasuguan. Tanawin yung Bible sa Revelation 14, verse 12. Unsa yun sa Bible, verse 12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep, what? The commandments of God and the faith of Jesus. They that are keep the commandments of God. So mauni sila ang nag-keep sa commandments of God. Kita, mga kaigsunan, wa na to gi-keep ang commandments in order for us to be saved. No. We are saved by grace. Naluwas na tungod sa grasya. Not by keeping the commandments. So kung mingon ta mga kaigsunan nga ang virgins diri, referring to the church, balikon ako, dili gyud muhaom mga kaigsunan. Dili gyud muhaom. Ang virgins diri are referring to the 144,000 virgins o male virgin Jews na gisgutan sa Revelation 14. O ang ilahang doon ay element of works nga connected sa ilang salvation. Kinahanglan silang mo keep sa commandments, kinahanglan silang mo endure. You see? Kita ninyo? Mao nang sa Biblia, doon ay mahitabo nga rapture during the tribulation. Okay, doon ay mahitabong rapture during the tribulation. So, dili lang kay usa kana ka-event lang, usa lang ka-event ang rapture nga mabasa na to sa Bible. In fact, doon ay 7 raptures sa Bible. Doon ay 7 ka-rapture nga nahitabo sa Bible. Okay? O doon na nalay 3
kanahabilin nga wala pa ma-fulfill, wala pa mahitabo. Mao na nang rapture sa church, wala pa na mahitabo. Rapture sa two witnesses sa Revelation 11 verse 3 to 12, and then ang rapture sa 144,000 sa Revelation 14. Tandaan niyo yung Bible sa Revelation 14, verse 14 down to verse 16. Ingon diyan sa verse 14, and I looked, and behold, the white cloud, and upon the cloud, one sat like unto the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him that sat on the cloud, thrust in thy sickle and reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe. And he that sat on the cloud thrust in his sickle on the earth, and the earth, tanawa, na ay pag-harvest, nga mahitabo mga kaigsuna, dun ay pag-ani, nga mahitabo di ang gisgutan sa verse number 14 down to verse number 16. So kini mga kaigsunan, nagtumbok ni siya sa rapture during the tribulation. Og ang gi-rapture din dili ang church. Okay? Mao ni siya kining Revelation chapter 14, muko inside ni siya sa Matthew 24. Katong rapture na hitabo dito sa Matthew chapter 24. Now, ang 10 virgins nagtumbok na siya sa believing Jews and the unbelieving Jews. Okay? The wise virgins are the believing Jews. The foolish virgins are the unbelieving Jews. Mao na kunyong tanawon sa Matthew 24. Gingon dito, adunay duha ka tawo nga nasa field, ang usa gisakgaw, ang usa nahabilin. Ang katong nahabilin, mao to siya ang mga foolish virgins. Okay? Ang katong gisakgaw, Matthew chapter 25, katong gi-rapture, gikuha, gi-taken, no? Mao to siya ang wise virgin. So dili lang kay dunay usa ka rapture nga mahitabo sa Bible. Balikon ako, in fact adunay 7 raptures nga mabasa nato sa Biblia. Og usa ni tulo na lang ang wala pa mahitabo, ang rapture sa church, ang rapture nga mahitabo sa two witnesses, Revelation 11:3-12, og ang rapture sa tribulation saints sa Revelation 14 verse 14 to 16. Okay? Mao din na ito makita mga kaigsunan nga kining Matthew chapter 25, kining 10 virgins diri dinhi, wala ni siya magtumbok sa church doctrinally. Wala, dili ang church mo'y gipasabot ani. Kaya ang parable pa lang daan, the parable of the kingdom of heaven, klaro na kayo mga kaigsunan nga ang gi-address ang Israel. Okay? Ang Israel ang i-address. So, established na to ang mga points. No? Una, nganong ang parable of the 10 virgins has nothing to do with the church. Una, ang isgutan diri virgins. Not a virgin, but virgins. Okay? Second, walay nahitabong kasal during this meeting. Nakig-meet up lang ang bridegroom sa mga virgins. Ikatulo, ang bridegroom gikasal na siyang daan before siya nakig-meeting sa mga virgins. Ikaapat, mga kaigsuonan, adunay element of works connected with their salvation. Okay? They have to endure. They have to keep the commandments. Okay? Adunay element of works nga involved. Mga kaigsunan. Ikalima, kita na to, nga niagi, nisud sa silag tribulation, prior sila gi rapture. Ang church, we are not appointed to wrath. Dili ta moagis tribulation, dasun ta rapture, dayon ta rapture niyo. Muna ang balikon ako, aduna nalay tulo ka rapture nga wala pa mahitabo. Ang rapture sa church, ang rapture sa two witnesses, o ang rapture sa
tribulation sense. Mao na lang na yung mahitabo sa umabot. Mao na mga kaigsuunan. Atong gisusi nining kagabion, kung kinsa ning mga virgins nga gisgutan din sa Matthew 25 sa parable about the 10 virgins. Balik ko na ko, the 10 virgins, wala ni kalambigitan sa church. Okay? Dili ang church ang gipasabot ani doctrinally, mga kaigsuunan. In fact, during the tribulation, no, mubalik na gani ang inato ang pamaagi sa commandments. They have to keep the commandments during the tribulation. Kaya ang dealing sa Ginoo na mubalik na ngadto sa Israel, sa mga Hudyo, ang iyang dealing during the time, no? Manang kung atong susiyon sa ning Matthew chapter 24, in fact, giingon gani din sa Matthew chapter 24 nga pag-ampo mo nga inyong flight not during winter. No? Not during winter. Not during the Sabbath. I'm sorry, not during the Sabbath. Dili ba ang mga Hudyo lang ang nagpractice og Sabbath? Not the church? What ang magpractice ana mga kaigsoonan? Wala tay yun na to. What ang maghimo ana? Only the Jews. Rawa unsay giingon sa atong Ginoo diha sa Matthew chapter 24. Iyang giingon giingnan kining ang iyang audience diri sa verse 20, but pray ye that your flight be not in winter neither on the Sabbath day. Winter or neither on the Sabbath day. Ang inyong yampo ang inyong flight. Inyong pagbiyaw niya dili during the winter or during winter or during Sabbath day. So makita na to diyan mga kaigsunan, ang pagsusi na to sa Revelation chapter 24, naghatag ng katinawan nga kining mga 10 virgins, kining parable of the 10 virgins has nothing to do with the church. Wa ni siya'y kalambigitan sa church mga kaigsunan. Ang gipasabot dinhi ang Israel. The wise virgins are the believing Jews. The foolish virgins are the unbelieving Jews during the tribulation. Sa panahon sa tribulation. Manang sa Matthew 24, dili ini nato pwedeng ma-apply ang Matthew 24 kining rapture na hitabo dinhi. Doctrinally, di nato pwedeng ma-apply sa church. Okay? Di ta pwedeng maingon nga tanawa kining gi-rapture dinhi ang church ni. No. Dili ang church may gi-rapture diha. Ang gi-rapture sa Matthew chapter 24 ang tribulation sense. Dili ang church. Okay? Kay kanyang tanawan diha, inyong subayon diha ang Matthew chapter 24, mga kaigsunan, klaro kayo, tinaw kayo, nga ang gi-address diha ang mga Hudyo. So during the tribulation, adunay works involved. They have to keep the commandments. Ang prayer nga, not during winter your flight, be not in winter or on the Sabbath day. And then, the gathering of the elect in verse number 22, Matthew chapter 24, na mo coincide siya sa Revelation 14, verse 14 down to verse 16, na mahitungod sa anghel nga nagdaog karit, no? Pang-ani. Da siya og sickle para iyahang anihon kay kuha na, hinog na. Kita na ito mga kaigsunan, nga kana panahon na siya sa tribulation. So, mayon ka, Pastor. Kining Matthew chapter 24, Pastor, nga kining giingon din hi sa verse 17, na, let him which is on the housetop not come down to take anything out of his house, neither let him which is in the field return back to take his clothes. And then, kining giingon din hi, Pastor, nga, ang usa gisakgaw, ang usa nahabilin, and then gisgutan niya din ni ang days of Noah. Niya pag-abot din sa verse 42, ningon din ni, watch therefore, for ye know not what your Lord doth come, but know this, that if the good man of the house know not, known in what watch the thief would come, he would have watched and would have suffered his house to be broken up. And then there is a verse 41, two women shall be grinding in a mill, one shall be taken and another left.
Then two be in the field, the one shall be taken and one left. Mga kaigsoonan, kana diha nga rapture, dili nang church may rapture na. Okay? Ang tribulation sense. Manang I hope nga kining atong short Bible study tonight, naghatag ka na to o dungag nga pagkat-on nga kining parable of the ten virgins, doctrinally, dili ang church maoy girefer din eh. Dili ang church maoy gitumbok ani. Okay? Doctrinally, ang gisgutan din eh, the wise virgins are the believing Jews and the foolish virgins are the unbelieving Jews during that tribulation. Okay? Now, who are the wise virgins? Kining wise virgins, mao ni siya ang gisgutan sa Revelation 14 nga mao ang 144,000 nga mga virgins nga mga lalaki during the tribulation. So I hope nga karong gabi mga kaigsoonan, doon natin nakutlo nga pagtulunan niining kagabion, dili gayod muhaom kining maong parable about the ten virgins sa church. Okay, dili gyud. Kung imo ni apply doctrinally, dili gyud ni siya muhaom. Umingon ka ang oil diha, referring to the Holy Spirit. Subot ba pasabot mga kaigsoonan nga mapwedeng ang tao mawagtangan siya Holy Spirit? Right? Pwede ba di ay paliton ang Holy Spirit? Kaya ang gingon diha sa mga wise virgins, sa foolish virgins, nga adto mo, lakaw mo, pamalit mo dito, og oil. So dili gyud na siya mahitabo. Dili kinahanglan nga mubayad ka in order for you to receive the Spirit. All you have to do is to trust the Lord Jesus Christ, to believe the Lord Jesus Christ, para madawat nimo ang Spirit of God, ang Holy Spirit. Managyan sa Ephesians 1:13, in whom you also trusted, after that you hear the word of truth, the gospel of your salvation. After that you believe, you were sealed with the Holy Spirit of promise. After that you believe, not after you pay, no? Walay human ka ni bayad, nakadawat ka sa Spirit, or human ka nagsulti og laing pinulungan, and then you receive the Spirit, dili na mao. O after ka nga nangumpisal, no, sa imong mga sala, then you receive the Spirit. After that you believe, you were sealed with the Holy Spirit of promise. All right? So I hope tonight nga doon natin nakutlo nga pagtulunan ining atong lesson mga kaigsoonan, kung kinsa ning ten virgins atong gitun-an kini in sa doctrinal application niining maong parable. This parable has nothing to do with the church doctrinally. What is a kalamigitan sa church? Okay? Ang gitumbok din eh ang mga Hudyo. So I hope tonight, andun natin nakutlo nga pagtulunan mga kaigsoonan. Magampo ta, mahan nga langit no, nagpasalamat ko kanimo Dios sa lesson nga mong gihatag sa matag-usa ka namo. Ang naot ko nga kininga short nga Bible study, nakahatag ni dungag nga pagkat-on sa matag-usa namo ka mga kaigsoonan nga nag-tune in karon uban ka namo. Salamat ko Dios sa time nga ilang gispend nga sila Dios na ni tune in, na minaw, nagtanaw, nagkat-on diha sa imong mga pulong. Salamat o Dios, ining kigayonan gihatag nimo kanako. Salamat sa oras, panahon bisan pa man sa connection. Salamat ko Dios nga bisan pa man naga problema pero nagpadayon gihapon hantud na tapos kining maong Bible study online. Thank you so much God, nining kagabion sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. All right, before tamo tapos mga kaigsoonan, ako unang ipasalamata no ang matag usa. Di na ko mabasa ang inyong mga comment uban. Salamatan ako no. Hinay kay among connection. Okay. Salamat ko no sa atong mga kaigsuunan si Ma'am Caminos Caspi, Ma'am Josefa Caminos Caspi. Thank you so much ma'am sa imong pag-tune in karong gabi sa atong online Bible study. Salamat sa ko ni Sister Tiny, sa pa man ni Brother Leo, no? Brother Leo, Baron, Sister
Rovilin Coyos. Salamat sa sis. Sister Lizelle, Brother Jules, good evening. Salamat. Sister Carla, good evening. Brother Jason, salamat Brother Jason. Brother Adolf, salamat Sir Brother Adolf sa pag-tune in karong gabi. Okay, ako sa ning i-check mga kaigsuunan, kinsa ning mga uban. Sister Lani, good evening. Mayang gabi, Sister Lani. Salamat sa imong pag-tune in, Sis Lani. Okay, salamat Brother Melvin, good evening. Salamat Brother Melvin sa pag-tune in. Sister Lizelle Comayas, thank you sis. Brother Paolo, Sister Chariz, mayang gabiin yung tanan diha. Oh, salamat sad sa atong mga kaigsuunan nga bago pa lang nag-tune in, no? Okay? Brother Edmond, Sister Joanne, Brother Emmanuel, salamat sa inyong pag-tune in karong gabi. Salamat sa inyong time. May gabiin na itong tanan o sa sunod ngayon gayon sa Constantino family sa DIY. Pasensya na kayo mga kaigsuunan nga itong connection hinay kayo, din ako makita ang uban nga nag-tune in na to. Salamat ko sa inyong time. Well, anyway, salamat no nga kamo naghatag panahon karong gabi. Inout ko nga doon natay nakutlo nga pagtulunan sa ato ang mubo nga Bible study karon. May gabiin na itong tanan. God bless us all.